mo na yung ilang pani. Di mo guna sa mo ilang. Kaya mo na sa rin. Mau na yung kauban taon. Gara lagi ka to. Masong buntag na tantanan guys. Good morning guys. Yan sa Papa Gabriel. Ganun po itong hutang-hutang ka na, ilagay. Lugar. Lugar sa saya. Sa bang baji. Sama na yung pangulikot. Gabira na ibot sa Papa Gabriel guys. Mga alas. Sa tuko na sa Pala City. Pero ang parang gini. Oo ta. Tanda na sa mga kamanukan. Oo, purma maso pag manok kay tandaan. Guys no. Nagsaso ko panglaba guys kay agas unsa go gani ha. Abang mga tawil kay grabe ng mga kuana. May maho ng ukoy. Hoy, kabangaan naman buti ni guys. Chan-chan, si Chan-chan di ana dari nang ibutang guys ya. Kay majo nang deo si dari mga chicken. Chan-chan tot. Ano ni? Kana. Barang papagapag kay sabod-sabod. Pero na mga kanding na may ibutang. Andaghan na lagi hinog sa kapadas na ah. Hoy, Chan-chan, maghuwat. Mulaag. Nagpurmang Oreo, makigduwa Taas mo na dyan PC. Ang nga rin laman dyan. Gusto makighapog-hapwag. Anera kayo ha? Anera ka ha? Ayo. Maram kagkulor panda. Maram kagkulor ni panda. Yun o. Liinis na bris ng manok eh. Susin na bris ng manok. Manok. Lugo yung sa mismong kanding. Butso ko eh. Ito na sila ng una to ah. Una sila lugo yung mga laki. Sunod pa yung kimiyat sa papa. Tapos Papa Gabriel guys, isa lagi. Lugad sa day, ato day, jang nay mananap day dara ka day. Dali, pagsami. Ya. Baka badji. Dali ngi. Sab ngi. Ato lagi dara Ilia kay jang nay mananap. Tara, manamig lugoy dahil sa mga kanding guys. Ya, balikan na ni Enza mga alas 9. Kaya nita namang good, pasilong na sila. Uban pa rin kaming badji. Sunod pa rin kaming badji di ah. Ako ganti di. Sunod si Jang Papa. Sino yung panghuan mo? Nga, jag udlot sa bajabas. Kaan na sa iyan ni guys. Kanibit ang udlot sa bajabas na. Baka man ni. Sa kuan lang tang isa kay napahak kunit eh. Kana. Sa man kan nundog na si Jang Papa. Pisap murag kanding. Murag kanding. Dapin day. Kanding laki. He. Dapat kanding laki. So guys. Kag itlog. Nge. Busy sila. Ang anak ka diha. Namsam. Po ana ni una na sila. Bisa anak ko. Ngano lagi panganlangan ng lakwan. Ha? Sa pader? Nga naman. Guys, manginom ta rin og tea. Yeah. Tea. Muna yung agipadaan ni madam. O muna gihatag ni. Muna katong hinatag nga tea dia guys. From Singapore. Hinam ta rin guys. Kapain na ko. Tea? May inom kag tea? Tiaw. Tiaw. Kami guys. Pahilo na sa tangkidan. Kapain na ko man. Aso apila ng bagbag. Na, pili mo pong bagbag. Sige, inom. Yummy. Mazo ni bata guys kay mukaan og udlot sa bajabas. Imong gituon? Mazo, gajang gikaan guys na. Nga. Grabe pala ko. Nasabit pagkos bajabas. Kaan na si Ja. Lami day? Lami makunpod. Mazo, kumukaan ka. Kambaw man na. Kait, apod-apod. Taon na
di pa ko nanahan, pait pa. Nakaron. Nanahan na. Manzo. Ganahan na sila kuya. Di pa. Nanahan. Ipakan nanahan nga to. Ami asti oy. Ami guys. Ami si Ja. Ay, naku na rin. Pang kuan ni si Ja. Pang insik nga te. Pang insik. Hala. Na, nagkubtanan, taba na. Apil na kahuma. Wala na kahuma. A few moments later. Nagmi ila Dalton. Nagrambutan ito ah. Kala ka. Enggak pangayo. Ayo ako. Aray. Kana. Kana. Ayo. Sud. Na ayo. Wah. Awas baby. Ay. Dalton. Kala ka. Ciao. Seryoso mo lagi ka, be? Amin. Yeay. Macam tanawa ilaban na, tanawa purma. Elias kasi ka magsapatos. Pwede mo sapatos. Mura magkuan. Lido. Kinaulian ang ubo. Naulian man, isa hangkon. Panuhot na siguro to. Hindi ko ni. Man. Mo kay pagka. Ay, kacung. Uy, Jun. Ay, kacung. Nah, di jud lalim. Di jud lalim lagi. Usa pa gani ka buok. Natakdan lagi. Nah, di jud lalim. Ang babata. Tingkat tu. Aron sa lipas sa tanaw ni Ate Kim. Why? Tasak bi. Wala ko klase kayon. May klase Ate Kim. Halili. Chung. Ati na. Ate Kim. Ba. Anya mo. Basta, ambak ilang ba? Hindi ka? So, di pwede di yambak. Katong di pa ambak Malingat ka ilang tulad? sakay po sa nang likod lang. Kay sakay, kabaw-kabaw ko. Sa una. Dun. Yan na, di mo bawin. Ilan na. Tata. Punto na, be. Lagi ang klase. Excited ba siya sa eskwela? Agnaong garangisi. Pagkakuin mo ang pagungon. Asa? Late? Ubad bitaw ko? Oh? Ano mo niya? Ano yung mga tate daghan na? Daghan day ka kuin. Daghan lagi to. So sarang bibuha dito aja floor. Kita mo kuskondon sa. Lagi arang lamia lagi manguha sa hinlo ag kanang lapok ni sa nga na ba? Di dari mo abot sa bagtak. Mamunitra. Dapat Di mahurot. Naralangan na lagi. Di mo guna sa mo ila. Kaya mo na sa rin mo may hanggang ubad taon. Gara lagi ka to. Tumot yung ilong niya. Pareha tag-ilaw. Ha? Pareha tag-ilaw. Murag buhok. Hala. Awat sa sila, awat sa. Ha? Ina, ha? Ha? Gigil. Lakin, tawag man sila. Bye-bye, do. Wala akong matos puti. Yang ipon. Itubo na. Lagi sa dagdag, lagi mo ng gamay. Sa una kay may palakasan na gusto. Ayun, masili. Dako na ko nagipang dalton. Gamar sa ka na asli. Ay, tong, ngisi. Nga. Nadagka na jud ay bi. Tarawa. Mato kaya ka ng SBB nga dako nagipang bibi. Oh. Nasa. Bye-bye, be. Bye-bye. Dali suyu. Bye-bye. Kada aga may isang hapon og kuan. Bye-bye ya. Bye-bye. Gerap na ko kinsay abo. Sa gabi lagi. Bakar ho. Aw. Ayo ay. Kain ka siging-ging. Hindi pa mo bayad na mas. Sunod na ipiri.
Ay, sige na. Wak! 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 Kulat! Uy, makikagwa ka mo dali. Bye-bye! Oh, purma. Hindi, dakit ako na imong ngipon, be. Kasi Lia, itubo na ngipon. Dugay lagi nanubo ang nisunod. Hubag na. Matulog ko, Kining gawas? hara tong ingnan. A few moments later. Wala ka makaabot dito, no? Nadagtom na tayo ni kuan, niligog dagat. Yung makadlaw dito. O, pila mi kadlaw, dugay. Ano po, na natin siya. Ala, nagnata, nag-chin skin, nagkuhan, naganig ilong na, sunburn. Ko, anak si Kin-kin? Gael. Samot, mura na kanta kaldiro. Kaligo, dis Gael. Kaligo, duha ka adlaw to niya. Ah, Tara siya sito. Kin ka na ba Ay. kin sa kad. Siya sito ah. Kita mo ras kin-kin. Kinsa na may mo kadua dito? Sinsa may mo kadua? Sino kalaro mo doon? Gamit sa bay. Yung isang kin-kin? Wago. Ano man? Oh, sagdila man, mag-swimsuit. Sagdila mo. Pag-ampo lang magmuwan or magamit ng swimsuit. Kami nanay. Hoy, hi. Bakit ang itim-itim na yan? Sagdila man. Sige, habi rin dito. Wala si Boy. Ay, boy. Si Kin-Kin. Maglaag man sila to. Ni Ana lagi si kuan lagi pupunta ako sa kay Boy. Ni Ana ra ba Ay, to? gimingaw yung taon. Hote. Kamusta naman mo? Uy, dahil lang sinugba. Kami lagi ko Kunita man ito. Mahalik wala, tayo sa sino? dani. Ang kusinira. Siga naman niya itong sinugba. Tagalog. Nagsisiga na ito ang sinugba natin. Nga ano nang dilaab naman Ano nangyari dito? Tagalog naman din ilang chip cook dari, oy. Insa oras mo ning abot? Kinihara mo? Lugay. Tortuhan niya. Lamiya silang isugba. Agi, siga. Bakit sumiga na ito? Sa akin, ito Uy, hinigay ko sa'yo. Danggan man lagi na. Nanangatuli lagi na. Wa. Uy, tabangan mga siliha. Mo asuma po dagat ang kunot na ni. Grabing silihan. Ganan kag sili? Di. Aga ko kay ganahan man ko. Ganahan kog sili kay pawas kuan kanang hapdes. Pawas hapdes. Kanina lami ni silihan mi. Lagi kay pawas hapdes guys ya. So guys, ang ubanan dares imi magsugba kay ako tikpaypay ni Ja. Di ag sinugba ang paypajan si Ja. Sunog. Kaya kag sinugba na mga paypajan mo siga ma'am sila ab na mura nagasiglugi. Nang pwede sa isa mi mura lugi. Oo na na. Hello guys, ya. Oh. Tada! Nalugi na. Parang lugi. Parang niluging kuan. Tapagod. Inuwan na lagi. Kaya nga. Ano ba kanuli lang din makuha man? Wala kang nilabhan. Nag-ipos baka kong kain. Maningas din mo balik siya. Uy, ganahan. Padidi. Pag mga kuan guys, si Kuya Guy, lang na ay, pag ganahan de, exam sa dagat. Oh. Ilagay mo na dito ang kuan. Ako na lagi dana. Namistisa na taga Valencia. Kahit puno-puno ang ginag ako danha. Tanawa lagi guys. Yan na luto na isang buok. Ang buhok. Isang buok na isang buok luto na. Mura nagkupras. Siya din yung talagang yan is bukid is dagat. Bitaw no. Naging ano yung mo dito katang ko ano ligo-ligo sa dagat. Wa jud. Miya. Ya, kumusta mas klaro na to? Yan na guys. Baliktaron na kay Arong. Matan di ang gipitingan. Da gamay pa gamay kay ni pan pod. Ano? Binta jud na eh. Binta jud no. Baliktad na. Dila na laman og danggan. Og karing day isa, ni isa punuan sa dila. O di punuas danggan. Danggan ni me. Gamay lagi ning danggana me. Ha? Gamay man lagi ning danggana. Dako! Huy, gamatoy man lagi isa. Gamay man gud me. Nakadunggan. Pikas. Unsa man day ni isa? Karyo. Mura man lagi ning danggan nga gamay. Asa? Kan danggan sa ning baktin. Gida ta matos mario karne. Ang tunga sa dunggan. Mura sig danggan bitaw guys tanawa. Tanawa me. Nay, gwapa ko na po. Mga kasama. Yo to guys, yo to. Luto na nga magsinugbang dila niya.
Sinumpang dila, sinumpang lang ano pa. Ano kay wala pas mo dilab dag agi. Dama-dama lipat na mag-agi na datos kuan. Abuan. Kapan. Ba. Ja kare sinabaw. Rantangaan. Sausawan nga grabig sili. Pastila ni Inja. Di ba? Guys. Nakabaso? Ano nila? Ay beteng dia. Dahil sa papagabri kasi ibabaw. O man sa magdag kamera. May tidib-tiban dia. Hangan rin isagab. Dati, pang tibtiban. Uy, butong. Yes, boy. Ni uban ka, boy. Uban ka, boy? Ay, uban na siya si boy. Nabyo. May ani haring sa guys. Kaya tibtiban. Ano may butang guys? Dabong. Magbipita kay gikan ng nga anong sinubang baboy. Mas papagabray ni. Mapindot yan na dede ay. Kardio na. Agaha kay 129 over pila to te. 129 over 75 agaha. Nisa ka dayag 90. Agahang dugo man jud kay 120 ra. 120 over 100 nga na. Ag-over ra mo ni us-us. Mau di kata mau mag-boyfriend ki. One. 127 over. 30 ra ka pinilawat mo magkasap ni para mo dugo. Wala parehatag dugo gab. Kita magkuban. Kita magkuzog. Dita magkuzog ka parehatag dugo. 30 makukat ni. Pareha Miss Gabriel 130. Gikan magud may nagkaan og sinubang baboy mo siguro ni. Guys. Tingali. Kuwan. Bunot na kuwan, halat. Uli na mi guys. Nay, mato na mi nay. Bye-bye. Yan na miss, bye guys. Magtanong og tambis. Asa dapit? Magtanong sa ako og tambresh. Magtanong og tambesh. Si Chan Chan. Tanong sa Papa Gabriel og tambis dia. Manigi ka nila ti Julie nga tambis guys dia. Katong isang binaging. Ibinaging sa nga dato pagi. Markot. Markot. Mo na ag tambis nga gimarkot ti Papa Gabriel guys dia buhi na. Unja. Diyan nang itanom daris atubangan sa bahay. Kaliwat na gajud mi. Okay. Ito na guys. Transfer ng Papa Gabriel dari. Okay, dyan ang itanong daris. Tubangan. Diyan matuloy itanong da ng gamay. Dyan magibalhin. Kaya na dahil puli nga dako. Okay. Sige na siya ang tangan. Alam kang padir. Hala. Alam ka. Nanay ugat ni dyan na. Buhi na kazo. Okay, so dugangan sa una o tambok. Sara kay humukon pa dir. Okay, tabon time. Yan na guys, agamang tambis. Kapaliwat na dyan may taga maribuhok nga tambis na guys. Alright, humanamig tanong guys. Tsaka humanamig si Papa Gabriel naman sa'yo nagtanong. Si Zamay manggibuhian. Kung mga yan ang tanong-tanong, balira mo buhi ba? Gaanon si ako si sa kamot ka na sa nga na bugnawon. Tapos kaya gaya ng hugas ng plato.